Ay, nakoy tigulang na kuan ba. Nakita nga video gugol ko iso, hilak ko iso. No, nga kanang murag ang story wala na ko tiwasa og kuan kay kanang luoy kis nga tanan kabaw mo maigsoon siya ba kanang wa siya nag-expect grabe niya kahiubos yang mga anak perti niyang paningkamot kay aron maghuman og eskwela unya kanang hala uy wa jud ka expect siguro siya nga sa iyang pagpa-eskwela sa iyang anak ba. Ano gusto ayun ni kumbra. Ka-expect siguro siya mga igsoon nga sa pagpa-eskwela niya sa iyang anak ba. Kuan kanang in return inig makahuman. Hoy Ginoo ko, mutabang sa iyaha, no maluoy sa iyaha. Oh, kita mga anak ba. Dili man gid ta ingon nga obligado ta nga mukuan sa atong ginikanan kay in the first place sila may nangita sa ato But please, di man nato obligasyon pero hala uy sa paggangalan nga anak kita magunahuna jud tag mga ginikanan. Gunahuna jud sa tong ginikanan. Sa akong kabahin sa una nga buhi pa akong inahan. No, kanang akong papa mo ana man diri sa balay. Mo ana gay na siya ba mo ana gani na siya nya mabrin may ngutana na siya nakugon sa sudan ingon kung bisag dili sa to abong ata tong budget ako gud na ingon basta papa na ako mo ingon gud ko nga ba na sa ref ko wa tanan mo ana jud ko dili di man sad ko tanan ni papa kay mohuna-huna man sad no may suon binlan jud niya kay kabaho man siya nga wala gid dayon po koy kwarta igo ra gid akong kwarta no laha di bisa magbalay mga igsuon di gid kanibang naay mga paamaagi so kita lang naggama jud tong ngani nga balay dili ba jud sayon Ginoo ko oan pa ini nga 10 years pa ko sa pako makagunit sa ako makatilaw pa sa akong salary or mabuta pag 15 years my god pero sagdi na lang oy kay gihatag yun sa Ginoo matud pa sa ako mga kauban ayaw ako masud nga ayaw jud i-regret nga kung sa imong kinabuhi karon kay it's a blessing which is true balik ta itong tiguwa nga kuan naghilak maayo ba bitaw mga isoon so ay punto na kung ano ni akong gi-share sa inyo ha hala my goodness bago pa ko nagkigtabi sa akong kuya ganina ningon siya sis kabalo ka nga di na lang jud ko no naaman siya anak na siya anak niya gi-block siya sa iyang bai kay lagi kana toxic kay sila ba saktong suporta pero magsige sila lalis. So yung babae nas Manila, i-block siya sa iyang bae. So yung nasa anak nga lalaki, gamay pumurag mga karon mga kuha na siguro yung anak mga kuha na siya mga 5 years old siguro ang laki niya nga bata. So imagine nga na ano yun siya nga, sis murag, kuha na dyan ko yung plano nga maminyo. So murag, magkuha na dyan ko, magpakaulitaw na kong guwang. So which is, ang akong giingon na congratulations. Nya na. Nya na. So, congratulations sa mga ganahan dira nga mag-single na lang forever kay pakya sa gugma or mga pinilian no congratulations bottom line nganong gi-share gyud nako pagkakita nako sa video kabalo mo mga igsuon manaay anak umawala maura gyud pong istorya ha daghan kay kung nahibaw-an ana nga ti nya labing kay sila labing mga gid diri magdungan sila kalos tubig nya makitan ginako bisan silang katiguangon ba grabe sila ka sweet sa usag-usa grasya kay nila ang ilang presensya pero I asked them tinamoy mga anak siya yes na sa Manila and when I asked them na ti kanang nagkuan sila sa imuha naghatag sila wala oy kay lisod pud baya kaayo so wa jud ikahatag then naapog ko yung mga nasad ko yung mga amiga nga ako naingnan nga mga karaang tigulang may ako mga suod no mga karaang tigulang nindot bang kuning ako tong mga friends is mga karaang tigulang kay ngano sila mo sabot permi nato pero ana tas mga parehas nato or mga kalamang-lamang nato gamay libakon rata umo-share ta ato tas mga karaang tiguang kay sakto pag advice no labi ra ng mga bulyagon kay sila pagkabatan-on niya nagpangagot na sila sa ilang puro lang mga pagmahay nindot kay na silang mga learnings kay mo i-share sila sa imong kinabuhi anak ka didto makigsuod no nya mo to maigsuon sus ingon sila sus dai di gyud sukaran nga daghan kay kag anak kay manakay anak og mawala mabalik ra gyapon ka mag-inusara kay di man gyud ka force sa imong anak tagaan gyud ka suportahan gyud ka nila di gyud ka force which is very very true di gyud ka force mga igsoon kung di na sila mutabang sila bisan kabugado pa na bisan pa na sila og tag-iya pa na sila kondominium di gyud na kuno nagpasad pa akong mga module so nagprint ko ganito it's Sunday and muna na kanindot sa atong teacher
nindot gid kayo kung love nimo ang imong job, love nimo ganahan patang loan. No, pero love jud ako ang job na ako, okay ra gid kaayo, pura buyag lang gyud. Gracias, no. Happy gid kay ko sa akong job, the workplace, ang akong job, sus perting happy ha, no. Nga na mga igsuon, so muna nga kita nag-Sunday. So welcome sa mga ganahan mag-DepEd puhon. Nindot gid kaayo ang DepEd. Honestly, nindot kaayo ang DepEd. Dili ko wa ko nagbinuang, wa ko nagplastic. Basta di lang gid ka mulon. Mag-enjoy gid ka sa imong kadako ra gid kay sweldo. Basta di lang gid ka mag-loan. Live with your means unya. Kanang kuan. Payag-payag lang gud ingana mga igsuon. Wa ra gyud problema. Ay lang gyud pangandoy kay dili man ni siya investment, di man ni business nga madato ka. Igsuon di mo sa DepEd, make a difference ra gid ka. Pwede madato. No? So muna nga ayaw jud loan niya. Nindot ra gid kayo ang sweldo. Honestly, ang makapakuan lang gyud nato, makapabulos lang gyud nga moingon tag kanang di ta makontento, it's because ang ato ang mga hinaing sa atong kasing-kasing atong mga desire. Pero kung naagikan kas kalisod, pertir yung yahay ra gid kaayo. Di gyud mo mabati ang nangagalisod ka. No, kay ngano gikan kas kalisod. Pero wa ka na anad sa kalisod, malisang gid ka. No, muna nga malisang ako mga friends nga mastorya mo gyud sana nimo job ana. Pero sa tinuod lang kung anad kas kalisod, gikan kas kalisod, di gyud ka mahadlok. No, ang uban matingala gid sila ngano di man sila ganahan sila comfortable nga kinabuhi. No, so ikaw isog lang ka maglingon lang gid ka because the people around you will judge you, will mock you, will criticize you and everything. Tanan nimong diskarte tagaana nila og malisya, tanan nimo nga mga buhat tagaana nilang malisya. All you have to do is to stand still and ligon gid ka. Ayaw jud kalimot pagluhod. No, amo ginay makapa isog nimo, no, nga ikaw ba na sa kay problema. Narigo ka ko ano. At first lisod kay siya but manad ra ka makaingon ra man kang pila ka years, Lord hapit na lagi. So layo na pala ako. So bahalag layo pag gid guys nga tanan pero naka-overcome lagi ko, no, ingana. So balik ta ato mga igsuon, dili gyud ka kapugos mga igsuon kung dili na sila moatag sa imo ha. So pananglitan o ikaw dusi ka bukay mong anak ay pag-expect nga kana tanan mo hatag na nimo kana mo kuha na nimo mo bless na nimo puhon magmulahan ka anak pun ayaw gid pag-expect. Inig ka tigwang lang gid ta. No, way labot mahay, way labot expectation. Just do your best as a mom, as a papa, as a mama. Pamana ito obligasyon na nato sa as anak. Pero do not expect nga sila mo tabang sa mga magmahimahay na dayon ka. Kay kung di bati gid kaayo mga igsoon nga moingon tas tong anak mo ni kay grabe ang gaba mo durot gyud. So muna nga kinahanglan mag-wish ra kita sagdi lang lisod po siguro sila. Sagdi lang di sila magkauna nato. No, mobitaw nga kinahanglan nining kinabuhi adi gyud ta attach wa tay saligan. Ang taas ra gyud atong saligan kay bisan ang atong anino mobiya nato in times of darkness. No? Anino na gyud nato ha? How much more katong mga wala na atong pamilya niya dili gyud tatapot sa lawas. Muna ikaw magligon gyud ka sa imong kinabuhi, no, real talk ta diri ha. Magligon jud ka nga andam gyud ka maginusara, kau ginamos hangtod sa imong kinabuhi nga mamatay na lang ta maginamos gyapon ta sa mamong gyud itong kinabuhi. No, ay na lang pag i-enjoy na lang unsa ka. Ano man na siya good oy. I-enjoy na lang good. Kay magsikag complain nga ay bulos gid kay may pobre na gid mo. Pobre mo kita, kasamot ka pobre. But if you think positive, okay ra gid ang kinabuhi. Kay magsikag mahay-mahay, sikag ka nahangdan, nahangdan stay strong kay smile. Ano? Laho. So, good luck sa mga single, no? Congratulations kay wa gid mo ilabad, wa mo hunaon. No, patay-patay ra pud mo inyo nya. Am say nga no, is an island man, di pud mo pabahoon oy. Siyempre, hipuso yung kakulba sa dinto ipuso nung mawala ta, di ba? So, wala mo ginanimaho nga kwan. Kita ato mo ginaipahimutan. Kaya kadlok. Tatanan, mo pass away gyud. Ang importante mga igsuon nga, you live this life. Life is so expensive. Di lang ko ka-imagine what life ahead. What is life on the next life, no? Muna karon wala gito kabalo. Kita mo, naning kita pag kuan ka nang naning kita, parang dahil siguro ng tatay, nga grabe yung frustration ba? No, the mother of
expectation, grabe gini ka frustrated gyud, no? Ni marag feel nako di man gud siya giango pod, pero grabe yung hilaka sa iya. Nakakita ko sa video 1.3 million ang gani ang kuan. So mga ingana mga igsoon ba nga simba ko maingon ana ta apil ta sa ihap nga ingana ato ang dalan ba. So magkuha na lang kita, magligo na lang kita ingana. Posible nga maginusara ta, bahala na lang eh. I am enjoying my company alone. Panahon siguro nga mo bitaw na ampo kita ng Santo Niño nga sa panahon nga di na tagakamoy tabangi ako mo man lang ginakig basig wala na yung ilo na to manimahaw lang tang angso. Ngayon na lang tas mga tao mirisi na nagigabaan laksot mga batasan mo na ito madungog. Sa panahon sa atong kalisod, sa panahon nga kita useless, mo na ito madungog. Ang puro bati. Mo dyan ay reality sa kinabuhi. Unya kato imong kanindot, ito makita. Kay ngano na naman kas kalisod, useless naman ka. Pero og naa pa ka sa kaayahay, sus daghan kaayo mo kuan cheer nimo mo kaon may na sila. Unsa imong unsa i-serve nimo. Kantahan pa ka na nila mo palakpak pa na sila. But when you are down, watch out. No? They will be happy and they will be mocking at you. So muna nga, ay wag itay saligan mga ison. Ay ang taas rin atong saligan nga ilihista sa mga pagsulay mamatay tagdali puslan man wala day magbantay na to watay anak nga kuan watay anak nga mo paluoy na to ug madam lang mamatay lang tagdali no di lang gid punta nang manimaw na tang tai magligid tas kaugalingon na tong tai unya nang kuan maglabay-labay batas tong tai mukaon tong tai palayo lang gid ta ana ba nga makalit lang gid tagkamatay pod no kay puslan mga walay kuan na to maghasol pa tas tong silingan unya katawan ta magampo lang gid tang matay lang gid tag diretso ana mga igsuon di na lang mo ta mangayo anang ilata higugmaon di na lang gid ta kita na lang gugmang-gugmas tong kaugalingon no unta mga igsuon makuha na to ni leksyon kung ano ug madamlag kung mga nakabalo na to life is so expensive again life is so expensive you have to enjoy it enjoy gid karon kay mo sa pananing kay ka gipadoktor gid nimo gipaabogado gid nimo naning kay ka di na wala kay time sa imong kaugalingon until nahutda na kag oras kay guwang na ka di nakakadungog ganahan ta ka mo minaw og music di nakakadungog ganahan unta ka mo kaon og kuan nya di na pug ka kay high blood na ka kanang stress na kay kana na kay cancer di na ka pwede makakaon ani nahutdan ka sa imong panahon mga igsuon so muna nga alakansi kaayo ka sa imong pagpaningkamot niya. Pila ka tuig, you will never be a hero kay pasig sa imuhang mga kaliwatan. Tipik na lang ka, wala kay kaila imuhang mga kaapu-apuhan sa mga next generation kaila sa imuha. Nya pundar ka maigbalay mo na ako hunong-hunong na gamay. Kay wag kita kabalo no, naning kay ta, grabe kay itong naning para lagis mga anak. Nya wa na ta nahutda na tas tong kaugalingon nga kausara ta mabuhi. No, I'm not saying nga di na pud ta maguna-huna sa atong responsibilidad. But oops, hinay-hinay lang kay ngano na araw gid kinutuban. Hinay lang kay basin sa imuhang pagpaspas, basin sa imong pagpaspas mga igsoon daghan na kay kanaligsan. Daghan na kay tanaligsan to the extent nga hala uy ko ano maday kay ko sa mga tao kanang bad na maday kay ko nila, di na kay ko managan nila. Kanang sige naman ko pang hinabuhi, wala ko'y time nila nga, you miss it. No? Sa imuhang half of your life, you miss it. Kay katuon ta, dapat to nimo enjoy, dapat to, pero wala na, puro na naman ka, panginabuhi, kay para siya mahimong engineer, grabe sa tungod sa mga ambisyon. So, kutob lang sa makaya, mga igsuon. Hindi, kanang kalmahan paggamay ba? Madala pagkalma. No? So, live with our means lang kita, kaya ron ita maglison.